Sa mga mahiligon og food trip nindot karong panahon na bisitahon ang Plaza Independencia kay naglaray dito ang nagkalain-laing nga food stalls nga nagtanyag og lami nga pagkaon. Atong tilawan kini mga kapuso pinaagi ning report. Susama gayud sa usa ka food park na napuno sa daghang tawo ang Plaza Independencia dinhi sa Dakbayan sa Subo. Kini tungod sa nagkadaiyang food stalls nga anaa sa maong dapit. Klase-klase nga mga pagkaon ang imong kapilian na ay mga pangtimo-timo, mga pangsudan, hangtod na sa mga desserts. May mga pagkaong pangpungko-pungko. Aduna say nagkalain-laing klase sa pizza o lasagna. May init nga pork o chicken sisig. Gilinyahan usab ang shawarma. O syempre, dili mawa ang lamiang lechon. Ug mas lami kini kung parisan og init nga dinuguan. Ug kung nangita ka og dessert, may mga shakes ug milk tea usab. Gani ang uban human manimba sa basilika, diretsyo nang nanihapon sa maong dapit. Sa simbahan, sa ninyo. After, diretso may diri. Okay ra, nangalaman siya diretsyon. Ang mga stalls magsugod og pangabli alas 4 sa hapon hangtod na sa alas 12 sa tungang gabi. Hangtod usab kini sa Enero 20. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Palitang Bisdak.